City. Ini yung highway gawas ini is Bangkasi Airport. Bangkasi Airport. Okay, Buena Vista na kita. Musuyod na kita sa dayan pasigod sa Manlangit Nature Park. That's 4 kilometers away from the main highway. Okay? Sige. Dahil mura kuan may bayan ka jaoy mura ila signage dire. Manlangit Nature Park, 4 kilometers away from the main highway. Okay. First time na ako dire. Sakto sad kay para maiba na ako kamuma si mama, mga bata at mga kaiba na ako sa biburhan. Sa sunod ano kita din hindi na tamawaya kayo na nakarin ako. So may mga kondo at least na-share na ako sa iyo. Pwede na kami sabay sunod. Diba ma? Kalitan mo na ng helmet. Bye-bye. Soft opening, Manlangit Nature Park, February 13. Birthday na ako nag-open. Very good. Manlangit Nature Park, nag-opening sila noong February 13. Birthday na ako. Good luck sa mga Surigao no na ito kumain nag-enjoy and pray sa Ormoc City. Daghan sila Surigao no dito. And then dyan sa yato kaiban sa grupo si Wesley Kutanda representing Maxi. Good luck sa iyo tanan. Dili ra kong kanwes dito tanan Surigao no na ni-join dito. Mga scarf adaghanan. Good luck sa inyo guys. Ngayon kayo enjoy nature. Actually, amo ba ganun yan dyan sa mga zipline? Oo, dulo na sa datong bukid na flat gani. Amura ng plateau na bukid ng Butuan. Parang kapopular na sila na bukid sa Butuan. Flat kuan amura. Ay, dito. Dito. Kita daya no? Taas. Dili konsulento pero okay ra siya kay kuan bagan permanent pinakaagian ng grader. So dili kita ko di baong okay ra expander diri kanan ang XL7 Suzuki. Wala problema sa expander dyan. As you can see, Bebe Ella, as you can see, dili kon simentado pero okay ang dayan. Kaya may libaong dili to siya simentado pero okay ra siya na dayan. So, sa mga taga-Biburhan, ako kibanan sa mga adventure na mga panaw-panaw, pwede natin ikantuan. As you can see, daghay mga sakyan na nagparking. So daw na yung mga turista. Nila parkingan na sakyan dire sa motorcycles dari sa unahan. Okay, hanapon nato sila ato dito sa unahan ng mga motorcycle. Ulahin naman paso. Hello everyone, welcome to Manlangit Nature Park. So upon coming here, una na ka mukhaon og pinipig. Naan ni sa ubos baligyan. Lami ang pinipig. Lami ka. Thank you sponsor. Hi, Ricky Bacomansa.
sa Manlangit, Manlangit Nature Park Nature sa Buena Park. Vista, Butuan City. Oh. So kumusulod ka diri na atay mga Nari diri. entrance fee sa How adult, much? Adult katulad nako. Oh, sa 210 pesos. Parehas ako na senior citizen. 210 gyapon. 210 gyapon. So sa mga bata from pila to? Mga bata pila? 160 ang 160 ang bata. Yung Oh, ano? sa senior citizen, 170. 170. Dali lang mga senior citizen o PWD. Basta usa ka adlaw? Every Monday, sir. Every Monday libre ang senior citizen. Libre ko. Aha. For bookings and registration, please Oh. call and text TNT users 096354973444. For Gulpi sa Globe banato. user, Mhm. 099567499945. Okay, very good. Pwede ba sa diri mag-overnight? Yes, sir. We have camping. How much kung mag-overnight ang mga tent? Na ay mga package ano, sir. Yan. Price 1. Jari. Unsay makita sa Manlangit? Sir, nami ostrich previewing, nami outdoors bar, nami cafe di Manlangit, 360-degree nga restaurant, e-bike na free. Then, Oh. naapod may mga umbrella, pag mainitan among mga Provide mo. Yes, sir. Umbrella. Free na siya. Nice. Yung view diri sa Manlangit Nature Park. So kuman lunch naman. Ari kita mag-lunch diri sa ila restaurant. Ini na ticket in violet. Amo dyan ang entrance. In green. Pwede ko makaon unlimited. Buti pa sabot. Unlimited na kaon. Boss. Hello. Yay! People yukan. Pero na ako nagpili. Kuan ra. Daw di karadyo di kadesan. Putas. Tawag kita kay gutom. Eat all you can. Gad putas. Masarap na pagkaon. Entrance is 210. And then kung gusto ka mo din unlimited food, 599. So, kung karoon pa dito hindi ka din magamay ka tapos na budget. Okay? Of course, yung pagkaon, dari na sa dajon. Juice. Sarap. Oo. Masosyal. Gamay na kita itagpuyan, pero gano'n. Kailangan pa din mo kaon. Masosyal na lamang. Kita sa si Madi. Naglabad na yun ni Madi. Naglabad na yun ni Madi kay waya siya kahatagi na ini. Ito. Kay bali, buti pa sabot si Madi ko man. Why dapat yun siya diri? Kaya nyo kaon. Okay na rin. Ha?